Hi Lola, I'm home. I miss you la. Miss na sad kaayo ti kaapo. Bitaw la, ibilin na mo si Ana la kay naamin la ko ni Mark. Ha, naigulay o, di ba favorite ni mo na? It's it? Okay, Han. Kas nasakpan na nimo tong babae nga naay plano mangawat sa among balay? Sagdain na lang to kas, oy, nabuhat ra to niya kay aron na siya ipatambal sa iyang lula. Unsa? Hey, Fiona, tama na. Natas sa tubangan sa pagkaon. Tama, maot biya nang maglali sa tubangan sa grasya. Bitaw bro, kamusta imong life karon? Ana kay uyab? Wala palagi, ngita pa lang, hehe. Katong bagong yaya nga gi-hire nimo, asa naman siya? Gusto na mo siya makaila ni Fiona. Yes, Kaz, gusto na mo siya makaila. Asa man siya? Naaman pug CR, wait lang ha, akong tawgon. Minyan, gawas na dara, ganina ramang kadira CR. Unsa man, naligo ko eh. May gani daw wala ko nakita ni Fiona. Dula ta balay-balay ikaw mama si Penny ko ang papa. Ha? Anak ko lain na lang dulaon nato. Dili ko gusto na ko balay-balay ta. Uira kayo kami yun, pagbigyan agad na to. Uira kayo kami yun, pagbigyan agad na to. Ang bata, wala man ni Malaysia. Hilom ganahan sad ka. Bitaw minyon, unsa diay imong kaagi sa una. Murag, imong magiiwasan sila Fiona kanina. Adung gisugo pa lang tika nga ablihan ang pultahan. Si Mark, asawa ni Fiona, siya mangod ang lalaki nga akong first love. Nagbunga among pagmamahalan pero iyang gipatay iyang kagulingon nga anak lang ikasal siya sa lain. Ha? It's a prank. Wala na ko sila giiwasan. Uy, wala lang ko kagawa sa CR ganun na kani hapit na lang kog ligo. Oh, ana nga nang minghoy man ka. Mauli naman ko ko niya sa amo nga ate. Niya gusto na ko diri na lang ko magpuyo kauban ni papa ni ko. Kay diri malipay manggod ko og naa siya para makadula permi bisan dito sa balay namo. Imong mami ug daddy di ay. Wala sila time para sa kuha. Mami, always ko niya kas nasab-an. Tungod kay gusto na ko idula pero wala siya sa mood. Always sila mag-away sa akong daddy. Niko, gisugot na ti ka. Ngano naaman ka diri Ash? Wala na ko nanguyab nimo. Yung anak na lagi ka karon, cold na lagi ka ayo ka sa kuha. Kabalo ka nganong niundang ko pa panguyab nimo sa una. Kay na-realize na ako nga imo ra kong ipaguk na murag iro. Then one day nakita na ako. Nga gisugot nimo ang lain. Nanguyab na siya bag-ura niya ako 2 years na. Gasigi gukod nimo. Isa pa na anak ko'y bagong gimahal. Siya ba Niko ha? Hoy, kabalo ba ka? Nga naanay uyab si Niko. Niya mag-inigat pa jud ka. Kaigat ni mo eh. Maniligaw na ko na imong giilog. Tao ba ka? Malamang unsa man day pagtuon nimo sa ako ah. Wala lang, nanigurado lang ko. Tao ba ka? Abi manggod na ko gihipon ang niduol sa ako ah. Uy, iko. Ash, tama na. Pwede ba layas na lang dari dili nimo ang balay? Hinumdumin ni Niko. Mag-enjoy sa kakauban imong bag-o karon. Pero remember, kahibaw ko sa sekreto nimo. Ayaw paabutan ng mo confess ko. Uba imong image sa pulisya.